na ta? Sige. Okay, live na. Okay, akong mensahe sa nag-birthday karon sa akong asawa. Miss, kuha na siya kanang I hope nga you continue to be a good mother, a good kanang sa akong anak na si Regine na 39 years old na pagahan sa kanila sa mga panglawas o labi na gayod ang pagpuyo maslatan sila ni Rimer o labi na gayod ang panglawas ng grasyang elektinanglan o ang iyong pangandoy nga kapinanin pinagi sa pag-angkot o padayon dyan sa iyong kabuutan o padayon sa imong pagpangga sa imong kabuutan kaya ang grasya naging hatag-ragay sa nahakot ako nga magpadayon ang imong kabuutan padayon imong pagpangay ng asawa kaya imong pagpasunod sa imong mahimo ka mong modelo diha sa inyong mga anak sa ilang tubo ay napunta ang pag-apo imo gadi i-abay sa inyong napunta ay handong sa inyong mga anak imo usab makag-ot sa maabot ng panahon na happy birthday, Jane. I love you. Love you too. Happy birthday, Jane. Thank you. mensahe na mo. Akong bilang Ay, katawa niya, ma'am. Seryoso. Naman si Damon. daw sigod. Ikaw sa daw. Di na daw tanaw. Salamat ako na ikaw mo na kuan sa akong anak. Salamat sa kakabuutan niya. Imong anak dahil, hindi po. Butan nga asawa. Nawa na sara isulti. Ngato sa imong mga anak. Ang ako lang kuan nga unta ang sagan ko pa ako. Mataas nga pinatubig. Kasi yung matag. Ayun. Nagsaba niya. Gabi dyan na dong no? Ang gabit yun na. Live na. Live na, live Huwag mo na katiya. Pana ina. Damo sini makabati. Kami tagang pag mataas na pinahugi aron na makasilbi sa inyong pamilya mga anak, inyong bana Padugin kay Hinay kay. Paano nga sipat ka no, boss? Dagang kayo Nangan salamat mong pinga. Welcome. pamilya, anak at sa akong Sipat di ka, boss? Mari Liling o si paring Sisoy na nagkatawa na. Sige, mata ni Tata Good. Wow, duka. Okay. Dagang ka salamat. Happy birthday. Bago na Thank yung you. pan, boss. Sige na ta. Sige na. Today is her birthday. I hope that Binisay ana lang ta. Happy birthday, Jen. Subtitle on. Sige na. Sige ta. Ako ah.
A few minutes later. Itong kuwan ni boss. I hope that Itong You have minimal. Sige na, ako na yun. Ay, subuha kita. Yeke. their birthday, their birthday is more to come. Thank you. kuwan lang binigay. Design na lang yun. Tubangas mo, Jin. Tubangas. Siyang Eugene. Welcome. yun ba? Nano mi na iya koan. Happy birthday! Happy Ta, wala tingog noon. May mo. birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jen, Jen. Happy birthday, Jen. Ikaw, Salamat. happy birthday, Jen. Ng bandings. Uy, Ta. Ng Wala na bandings, tingog. diba? Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Sino na naman tayo? Kapaspas naman kita. Depends. Do you have what you promised? Sunod. Nice. Thank you. Sige na. Ta. Happy birthday Padinahuman. to you. Kami na tingog. Happy birthday Wait, what? Happy birthday Sa una na nako nga birthday. to you. 2 years na ba siya? Derived from the Mexican word 2 years na siya pag-opera man. which means midnight snack. And Saba. the Viking word Sige, sige. Ano na makadataas ng gagkisina? describes a person who sits on a sandwich in the dark. Da. Of course I don't know, dude. You know, Kuya tambok. dictionary. Naaman ko yung manok. Huwag ko yung manok. Na yung manok, uy. aray manok, Sa kabuk manok. aray manok, uy. Aray manok na. Puros baboy, puro daot. Happy birthday, Uh, tambok. Alat ang baboy. Uy, joke me na. Ay, klaro din sana. Sunod, ano mo na yun? Kami misture kang Jin Jin. Uy, pasalamat. Uy, pasalamat. Uy, Jin. Ano salamat? Salamat sa pag-extend. Stalar? Ano pa? Ano mo, slice bread din yung pasalamatan? Salamat sa pag-extend. Salamat. Jen, salamat kaayo. Happy birthday man nimo karon. Dako kami sing pasalamat sa imo. Happy birthday. Yeah, salamat kaayo sa imong kaayo sa pagtuyo ng day. Ingon na sa pagkatulong ng tata. Labi na gad sa inyong mga igsoon. Salamat kayo sa imo. O salamat sa inyong kabuutan. Sa kanunay, kalingkas trabaho. Imo gad pang musta sa imta. Sa mana sa imtata. Kalibang ana. Salamat kaayo. And happy birthday. I wish you have many more birthday to come and good health and happy. And we love you. Thank you. I love you, Mama at Tata. Thank you very much. Aliling o Tata Nunoy. Iya jud ko gikantahan sa akong birthday. Sa akong 29 birthday. Gikan ko nagluto ko. 29? At 39 ako nga birthday. Nya nagluto ko. Na iya ko gitawag, nagtuo ko kung unsa. Sos nagkanta siya nga naghigda. Moto gipabango ni mama niya, nagipatarong og lingkod para makatarong og kanang kanta.
Iya ko gikantahan. Salamat ta ha. Salamat ma. Welcome. Padayon ko sa akong pagluto.